Ay, ikuan ba ka nang sana? Ana na to. Sini mo? Wala, video yun. Welcome back to our channel. For today's video, gi-invite ko sa akong mga childhood friends para mag-come over silang house to make homemade coffee. Mo day ni naka-advantage nga nakaskwela mi og barista kay we can make our coffee on our own. Same lang jud anang mga kape nga baligya sa coffee shop. Like ang mga price range sa coffee shop is mga 180 to 200 pesos. Pero dire unlimited coffee mi dire anytime kung gusto na mo magbuhat wala gyud mi gasto. So favorite man ako ang matcha, so matcha flavor akong gipili, then the rest kay cappuccino. Story time day no kay sa una di jud ko mahilig mga pi. Then pagsulod na ako sa barista class kay na love na ako ang coffee. Pero sa gara iced cold coffee gyud akong bet. Yan ka ice lang. Sorry. Hot in mo. Walang manig baso. Ito baso. Tap na ng duha. Ah, hot ang duwang. Oh, ice. Iba ang. Loy, gimingaw lagi ko ani. Ito ang mga kuan na to. Wala na. Wala na. Ito ka? Gata na day. Mas mo ano gatos? Sige pa. Sige. Dagdag ka itong isa ka na. Mana? Sige pa. Mana? Day? Kulay heart. Mandang quality. Hi! Hi! Ina day? Mama. Ano sa tong tamis kayo imong gikuan kani? Kuan na. Sige. Matcha po day tanan, sure ka? Ako. Kang sergeant. Choco kate din hot. Ah. Masilin, Dua ka hot. chocolate, Kadili. Spanish iya ah. sponge latte. Ay, man Spanish lang. Picture to day? Ay lunod ka na to daan. Ha? Ay ikuan ba ka nang sana? Ana na to. Kag time na sini mo? Wala, video yun. Oh my goodness. Wala straw. Kira na eh. Ay, okay lang. Wala straw. Yan, frog day, oy. Ayun na Ay, ng kuwan frog, dito eh. Sobra. Gusto ko cream cheese. Oh, na? May sobra dito sa cream cheese. Galang kag cream Okay ra po, ganahan mo ko. Oh. Okay. Tulong nito ganahan ba? Okay ra mong good. Lami man Japon na siya. Anong baso? Baso. Freezer? Dili. Ay, ganit? Alam mo sabi sa dito naman. Nagitilaw sa iyo. Nanay, sa cheesecake, magod na. Lami man good. Namay mo, adi ka to? Kani nga po ko nga. Ano ay? Ito nga, di ay? Mga kani. Lamin. Sa sergeant na. Uy, Ay, sergeant kang kuan. Ako nakakin to. Ano to yun? Bilis. Muna. Sarap ba? Ipit day. Wait lang. Ikaw na biun. Last. Naka-retrete. Ano ba? Ito ano na? Kalos. Gamay na. Oh, mana? Tam? Hindi na may mix. Ako man na on. Tangtangon niya. Ay, no need na mag-istrote ay. Ano ma-pressure mo ano? Silang wawan. Then murag lami lagi kay na pagkain. Pwede nila tamis Ano murag lami Junida. Pwede nila tamis. While drinking coffee, nagchika-chika, then after ani, pauli naman din ko. Ihatod ra din ko nila og car. So, safe ra kong pag-uli. So, maora to kong ganap sa kong daily life vlogs. See you again next time. Bye! Thank you for watching!